Simrang Hilin eh. Simrang Hilin eh. Adong adlaw. Happy All Saints Day na dayron. Dahan salamat gyapon Lord. Dahan salamat sa grasya matag adlaw. Gihatag na mga adlaw. Matugos pikas, matugos family house kay naman sila sa Progresa. Nabot gabi ko kabati silang pagpangabot kay visit kay kapili ko gapon to kas kalubian. Bagsak ko gabi eh. Tingnan ko rin buntag naman na sa pikas. Hoy, asa na mo? Asa kay? Panglayas na mo? Ate Amy, mo balik pa ka? Uy, asaman mo manunong. Bisahan da Amy. Wala na ako sa Manila na mo. Ha? Wala na ako sa Manila. Naayo-ayos Manila. Pwede kakagsaging dabong dito. Ayaw, tir. Kayo, ban ko tir. Sulutuin mo dongan. Puhon. Iniro mo. Ay, puhon. Niniro. Iniro pag nangin. Diyan malibre ko ng ticket. Oo na, kaya kumayaya. Ikaw lang siyan? Oy, happy All Saints Day na ron? Ikaw? Nanay yung driver B. Nangabot sila gabi, huwag kalibutan, nangabot sila. Natug ko. Ulang music na ko. Ako'y nag-vlog. Masak ka mo sa kaya isa? Wohoy! Bingaw na pong family house. Kita-kita na ta. Ter, chat na ter. Chat na ter. Huwag yung kakas kanula ter. Oh, hindi pa kumarto. Oh, I love you, Day. Pero kasabay na pas muli ka. Magkata mo binteryo mo ni ka? Magkata ba ka binteryo? Mori mga santos ron na yung kalag-kalag. Nay? Mga santos pa ron? Uy, yun nung magtangad bi. Hindi na mabuhos dagat, huy. Hindi na mabuhos dagat. Babay sa. Oh, salamat. Nay, ito sa amin, Nay, dyan. Nay. Sino niyong pelanghiran? Ako di. Bitaw. Kaya lain mo sila kalit. Kaning lain. Ipaningot mas dan, Mark. Nani ko lang ipaningot. Aw. Kuya, hari power bank. Wala na ha. Nay, ito sa amin, Nay. Hindi po na, inigabot na to. Tire, inigabot na to cellphone. Tanong na chika isang danay. Katulad nga to kag-promi, kag-cellphone sa pagkado pa, nabilin di ay. Na. Hutok-hutok. Masa pa rin mo battery? Ha? Mahe ka? Kahitaon, kasal. Bro. Ano mo yung mga sabon man? Wala mo nanggaw na. Kaya yung gipalituan, mahay ko dito, 100 ka pinag. Ano mahal man? Sakay na ko sila. Dara. Dara. Kaya mga medyo ko nila. Ate Ime! Bye ko na Ate Ime! Ate Ime! Oh, Ate Ime! Grabe yung bakwit.
sakay mo? Natiguang. Lahi man to. Kumana naman mo gikasal. Amin. Amin sa mga lula. Kami mangyayos mga tiguan sa merkado nga. Uy, labot. Kung tatay, nanita, amin mga kurala. Oh. Ngawin naman sa mga tiguang. Hindi kami nakatatay. Ngawin na. Tanong na Talaga nang imong kuan ka basig na pag nakaliptan na pod. Sakit, mahumog. Tambaw. Mahumog sakit. Tambaw. Kamara, Rick. Cellphone. Pagdating tugas ka pa ng cellphone da pag ano pa nabili ng Kaya cellphone. gabang na Wala na akal ba rin na bunun. Oh. Ibayad naman itong dito na. Pagod sa bundo. Ay, gusto mo mapasal. Saro rin ang ibayad ko. Sige. Nakita ko na galos limbe, tak nagpuna-puna. Ibang alas 9 pag labing init, alas 9 punta. Asibi pa? Libre bitaw. Para ka mukha pa ko bingka. Ganit ko mo. Ano mo? Mukha pa ko sa bibingka. Ako ay nabilin. Jangan nung nimpalit nung kakagbarakasan, nung nagtahi mga na. Sa sumalis na, nag-andam nagbuda. Kaston pa sa suwa. Pagkali pila kabuhan si Tiri, pagkasal po si Gija. Naman yung sa amin eh. Shhh, tabang sabi. Pang-read naman sila. Sa mga rin palit. Ito lagi si Simpson. Nga to, subay yung utang ako pagka-admin tiwini, 100 man. Sa Sinta na ni. Haman napit. Simpson. Haman sa yung palit mo sa una. Mo lagi tuwag na sa binit. Saan daw itong Ano ni ay? Da naman itong gikuan sa binit na wa man. Ako din mong gas manila sa una. Di, katong isa, kaduhan ako palit gani. Pasok ba sa na eh? Kung Kuya, sa na nga ito nag-eleksyon na magaling magdakuan. kung gamay, kabasa mo kung pino. Lupig mansita. Si Alizid may una pa nagsabi na ho. Ako ay pa ko. Na mingaw na nay. Yun na. Palaminit pa ko ito sa mga kung ano. Palaminit. Kari magingan ang sani? Nice mo ni. Wala na ilang buwan. Akti. Ako pang liam. Okay na niyo eh. Nausan ko nga ng liam. Puro manig. Puro mas katong place na gihatag niyo pa na ho nga. Online ko ito buwak-buwak. Nga next time. Ano pa ulit? Kasi may puro nga may mo. Sakto na dyan nili. Namay mo palit. Kailan pa di? Bakod. Dako na ibakos. Sukod la. Ikaw kaya mong kagway namin. Sa pagkado pa kadutong sa nang isuna. Yung kagway namin. Pero kadong na ito. Ano na nila ka? Sukod ko noon eh. Kung ano man eh. Mag-master tours di Mayo. Puti. Kasal mo. Kabangon. Yung pinalit namin. Hanapin ko na. Di mo na puti na. Ano? Pahit mo na. Okay na dyan ni. After ko, lipis ka din siya ka. Nipis. Magkuanong ka. Magliglis mo ka. Okay na ka dyan. Hindi mo namamang ka. Sakto manini mo. Kanira. Asa niyo ba kasi likod? Tubangan ni. Ganhan. Hilit. Na, naman ito sister. Na, okay na dyan. Li. Hindi ka magsukod. A few moments later. Ano nakauban, ha? Ikaw to tinyo nagdawat. Naku nang kuan. Kuyog ko nila. Maraming kuan. Yung simenteryo sa Tagbilaran. Nakalipat nako. Kasano mo ng paglubong. Tarian ha? Hoy, dere, hoy! Naguot yung matambay. Kuyaw. Proud of myself. Kisa naka-raid.
Na sila itong Kuya Baham? Oo na. Nag-tint of green? Gabi, madam. Nag-tint of green? Oo, asin sa pamor. Mo to sa tagarita. Oo. Di na may mudat ko tang pwede. Hapag lang mo po ang kandila. Oo, ang kandila na. Sorry. Sit down. Nang tagay ko kandila lang. Ang kandila. Pulmuban ko. Ay, mo ba ka? Ang kuno akong dagbuwak. Hamas kiyan. Karang asin ko pamurot pa. Behave mo, Alisa, be. Oy, behave. Bona, Alisa. Who is the winner? Me. No. Both winner. Hindi rin parang dress, no? I wanna have a trophy. Ito ba? Trophy. Trophy next time. I'll buy trophy. I'll buy you a dad. Sebenarnya nagapaya dyan. Sebenarnya nagapaya dyan. Buy a tent. Okay. I'll buy it.